Mayor, may buntag karong adlaw nalang tay mga gamay nga pangutana sa atong mga katawhan about sa mga proyekto. So ang pinakauna nila nga pangutana, Mayor, is ngano man daw nga kada naay mga projects, labi na kaning mga infrastructure no, na mga tulay, mga renovation, ngano man daw nga naa inyong ngalan permi. Nangutana sila kung inyo ba daw ang kaugalingong kwarta ang gigamit aning mga proyekto ha, kaning mga projects, Mayor. Una sa tanan, Loy, mag-greet sa ako sa imong mga viewers, Loy, mga followers nimo. May buntag sa inyong tanan diha. Anyway, let's go back sa question nimo, Loy. Sa tag-iya aning mga kwarta kaning mga proyekto ha, syempre ang taong bayan. Ilang kwarta gigamit pero ako ang nag-implement or nagpatupad. Okay. So, but pasabot, utang na loob sa mga katawhan nga natukod nimo mga proyekto, even though part gini siya sa imong job description or duties and responsibilities as a mayor ani nga city, pero since imong gibuhat og tarong imong trabaho, dapat naami utang na loob sa imo. Sakto ba, Mayor? Di man nga ang katawhan na ay utang na loob sa ako in town. Layo ra man kay nas tinuod, Loy. Ang ako lang ba is naghangyo lang ko nga since ako mang natupad ako mga promise atong during election, yan halal ko ninyo, which is dako kayong pasalamat. Hangyo lang ko aning gamay nga favor ba nga pasag nila na akong ngalan dias mga projects, pahalag nakapaskil akong pangalan kay again, dako nagyapon akong na-invest in terms of time o hago sa pagplano aning mga projects nga akong mga nangabuhat ba. Although inyo kung gipaswilduan na ako'y sweldo, kay akong gibuhat ako mga trabaho, pero aside sa sweldo, mangayo lang kong extra nga favor, which is mula gini nga pasagdan na lang ninyo nga nakapaskil ako mga ngalan ko diha sa mga projects. Isa pud sa mga rason gyud, Loy, nganong naadi ako mga pangalan ug akong nawong is napansin ako kato nakabisita ko sa uban nga mga syudad bitaw. Ang uban mga katauhan wa sila kailas pangalan silang mayor. Ang uban wa pakakitas dagway silang mayor, di ba? So ako isa po na sa mga reason nga noong gipaskil ako mga pangalan niya sa mga project, ako mga nawong, para at least ang mga katauhan always nila ma-remember ang nawong ug ang pangalan silang mayor. Labi na kato mga katigulangan nga galisod o ginumdum ba, kay medyo tigulang na sige kalimot bitaw, para at least kada kita na, uy, si mayor nanapod siya bagong proyekto, uy, si mayor, ay tama, ingana maning ngalan ni mayor no, ay tama, ingana maning nawong ni mayor no, ana ba? Isa na sa mga ways nga makatabang ta sa itong mga katigulangan, di ba? Para di sila makalimot o sa mga katong wa pa kita sa unawong, at least makita na nila unawong in public, di ba? Ana raman na siya. Okay. Kining naka-live bagod ta sa Facebook ron, Mayor, no? So kanang naay isa ka viewer nga na siya'y komento ba, ingon sa deriyo nga nabali naman inuning kalibutan ron, imbis kay ang mga public officials nga atong gihalal mo'y nay utang na loob sa tua, munang dapat nila i-prove ilang kaugalingon pinaagi sa pagtarong sa ilang mga trabaho. Kita naman inuoy magkautang na loob every time na sila nahimo nga proyekto nga ato manuta ng kwarta mga taxpayer ilang gigamit. Unsay kaingon nimo ni Mayor? Lagi sama sa giingon na ako kanina, lagi kasabot ko wa man ko naglimod nga ang kwarta nga gigamit ani nga mga projects is sa taxpayers money, no. Ang ako lang is nganong kailangan ipadako ang issue about ako mga pangalan nga nakapaskil diha sa mga projects. Di man intaw na makasakit sa mga tao. Buto naon makapadugang pagani siya sa aesthetics, di ba? Mura siya nabutang nga design. So I don't see the problem. Okay. Napoy isa diri, Mayor ba, nag-comment po siya ba? Ingon siya nga, bagaag naong ana nga Mayor, wa ka kyapi.
kwartas mga tao ang gigamit anang proyektuha or kana nga mga proyekto. So di mi dapat magkautang na loob sa imo. Baga kag nawong nganong daghan kag sakyanan, nganong tsada kay kag balay, nganong na kay mga resort ug uban pa nga property nga di man ingana kadako ang sweldo sa mayor. Unsay kaingon naman ni mayor? Kanimong viewer nga nangutana na loy medyo personal jud kayo yang atake sa ako ano. So atong tubagon. So ako aside sa akong sweldo pagka mayor which is gamay ra, naapo kay mga negosyo. Example sa akong negosyo, na ko'y sari-sari store, naapo ko'y karinderya nga gamay. Okay? Naapo ko'y internal nga coordination sa mga barangay captain kada barangay. Okay? Kani siya is ako gining initiative. Bali napansin ako nga daghan kay mga illegal vendors ba, mga sidewalk vendors, mga gapamaligya og chicken skin, ana bitaw mga bula-bula unsa pa na diha. Kadaghanan ani nila walay mapistuhan or dili ka afford og bayad sa kanang mga tarong nga pwesto. So ang ilang style is illegally ga park sila labi na ng mga duol sa eskwelahan. So akong giistorya karon ng mga barangay captain ug mga kagawad nga please i-manage ning mga illegal vendors. Ato sila storyahon ni ngani. Kay illegal man mo diha, di mo na mapahawaon. Bahalag makabuisit mo or makaperwisyo mo sa mga katawhan. Sama sa mga dalan, ni samot og kahuot. Kay naa mo di aga pwistos mga kadalanan, nangahugaw pagid na nangapuno og mga mantika ng mga salugs kadalanan. Nang itom-itom ng mga kilit-kilit mga gutter kay diha ra yung ipanglabay yung mga lutuan. Pero okay ra kayo na. Okay. Kaya di man kami mapiktuan, di man namang balay. As long as naramo sa mga kilit-kilit mga dalan, ang mga katauhan ra mapiktuhan, so okay ra kayo. Now, since illegal na, hangyo lang mangayo mi gamay nga renta. Gamay ra pod, kikabalo man mi nga ginagmay ra ninyong business. So gingana na muslag storya loy nga, mangayo mi gamay niya, ni okay man sila. So ang style karon maningil mi sa ila. Diba? 100 per day kada tindira, di ba? O di happy all, happy sila kay na sila pwesto bahalag illegal. Kami pod diris barangay nga mga level makakolekta sila kwarta. Kani ilang nakolekta nga kwarta mabutang man ning illegal, di ba? Now ako as mayor di ko gusto nga mahalo ng illegal nga kwarta aning pundo nato. Kay kaning pundo nato taxpayers money man gyud ni. So di nato nihilabtan. Katong nangakolektas mga barangay captain, amo tong tigumon tanan niya, magkurom din mi magmeeting mi kami tanan, ako ug mga barangay captain mga kagawad, ipuno na mo tanan kolekta unya bahin-bahinon din namo 60-40, 60 ako kay ako may nakaununa, di ba? Ani nga plano. Ang 40 bahin-bahinon na nas mga kapitan ug mga kagawad, sila na bahalang magrambol-rambol ya. Now mangutana ka, illegal ba na siya? Yes, illegal na siya nga kwarta, pero at least wa na mo gikurakot gikan sa taong bayan nga taxpayers money. Nangita mig kaugalingon namong diskarte, sideline kung baga. Ana ang style. So muna siya ang explanation why maka-afford kog dagag sakyanan, sada ako mga balay, daghang kog properties, na ko mga resorts. Muna siya loy. Okay. Nagets na namo karon. So muto guys, mutong explanation guys nga nung dagag property si mayor o napod siya dagag sakyanan daw, maka-afford siya, dili tungod kay nangurakot siya sa pera ng taong bayan, no? Wa man siya nanghilabot sa tong kwarta. Ang iya daw is nangita na siya lain nga sideline nga paagi para maka extra income. Mao dito day. So in short, dili kurakot si mayor. Nagit siya pangutok, madiskarte lang yun siya. Tama ba mayor? Oloy, sakto. Tama.